Okay. May udto ato tanan no. Ani ato sa ako ang Facebook account no. Pang Lados Piris. Daghang salamat sa mga viewers nako og subscribe kaning tawag og followers no. Bisag na nila atong content. Ako mga content sa miagi. Nagi ako mo nagpabilin para ninyo ni ako ang mga reels no. Bisag na lang ni. Aron di mo matinga itong mga subscriber nako. Naasar ako. Gamay tag subscribe kanang followers, gamay tag viewers, kaya lima ni ato ay mga ambisyon tag madato o kasapi tani reels no. Ato malingaw lang dito ani isip souvenir pod maging sunan o mo share po kunin ninyo o mga ginagmay o mga kuan sa ingana mga naibawaan experience maging sunan labi na luto-luto suna no ay ana ra gud ta mao na ikaw sa ospital ni ang nahitabo no na stroke ko magsunan o may kagibinlan ko gamay ginhawa na kita pa ta magsunan no. Okay, ani naman gining tao no, naman kita mga kuan gilatid sa Ginoo sa tapadong sa mga destinasyon ba o sa atong kinabuhi sa atong sa ata niya kuhaon ara po na siya gahimo siya po'y tugot na pahuwa taliwan na taning kalibutan na. Okay, di man tingali na may maingon nga di man siya ang mukuha, hindi tugot lang siya kung ano sa ata ano sa ata magpahawa ang kalibutan na. Kaya may mga nilain man tag kapadulungan uban nga abusado sa lawas na iban malisgrasya na iban depende na kung sa ito ang kapaingnan kung arita sa mga natural death na atong lifespan karon murag ari na sa dapit sa taas na isitinta no sa atong generasyon kigsunan labi na ang nagkabatan-o na ang kamubo na pudong kinabuhi no kigsunan mao ginay realidad no kigsunan no batan-on pa ta sige tagkaon sa unsa at mag-amping sa tong inom sa padya sigarilyo o mga bisyo tamong huna sa atong lawas nga maningil na diay panahon sa katigwangon na mga gani kay ako yung abot og 60 magkaigsunan uban nga ako pang kaedad bata pa wala na sila magkaigsunan depende sa lagi na depende sa ilang hiaguman no na sakit sa kuan silang pangaon apon disgrasya bata pa bisan unsa na lang depende lang sa atong silbing mahitabo ng kalibutan na no pero natural death amping kasi mong lawas nagyo mo mawa gyud gihapon ta no maabot yung gihapon ang higayon sig amping kasi mong lawas pero taas ra poy 70 anyos karong panahon na no kaya ang imong lawas yung inampingan yun no nga kaon kag mga katungod sa pagkaon kay o magitilain kapaingdan ning mga ras kanang mga pagkaon nga ras ba nang gitawag og instant mga pagkaon makaon dayon sa padya kanang maghanap mga preservatives nga gipang sagol mao na atong hitabo nga bata pa mga wa na slow yun taron kaya no mao na ato ginang naibawaan tanan may nakaibawa na mao na kita mangandam kita o maglikay po ta og napagkalikayan no ato di po yung naman nanambag ninyo pero ako mo na ako na tuhog yun nga abot sa akong kinabuhi karon nahimong na stroke ko tungod tingali sa pagkaon o sa akong giinom maayo gani kay abot ko aning idara sa sinta bonus na kayo ni no sige maggawas sulod gawas sa ospital sa laing sakit nagsunan akong mudapo sa akong lawas pero
Kaloy sa Dios inyabot pa ning panahon nga akong anak pud taon naabtan pa nako nga kaluyan pud na human sa eskwela kaigsuonan gipangayo nga hiluna siya kaigsuonan ug karon kung nasakit na di akong pasalamatan nga ako naulian pamilya bisag yung naanira nga pamilya no maingon tag gamay nga pamilya hindi ko dingog maingon tag perfecto pero nagka sinabot lang ba importante yun yung pamilya nga naata kayo alita sa laing tao di ko tagsampit ngali kay nako na sila yatiman na ilang kaugalingong pamilya magigsuonan mga tag pang tayo tabang hatag man yun na sila og nanubra na pero di gyud munong gyud mo na no mo na gyud may tabo na to salamat kita sa atong pamilya magigsuonan magina atong hunahuna mo gyud akong hunahuna no nga sus maayo gani kay naa ako sa yung ani lang pamilyahan no kay ako'y kaulian sa mga karon magigsuonan sus Ginoo maayo gyud inta nga maayo gyud na magigsuonan mao na ako kasulti ninyo no kay atong panahon karon gamay ra ang kinabuhi gamay ra ta og kinabuhi mubo hindi kay gamay kay mubo na atong kinabuhi atong lifespan nagkaubos na magigsuonan muna nga kaingon ko nga lisod gyud nga ang tao mapahitason kay di gyud nato na madala kung sa atong naangkon sa kalibutan no biyaan yun nato na ako magmahay yun anir ako kay o lagi na di man po natong madala pero bintahog na di nga ano po natong mga balibaran og na grasya pero di nato pugson tanan natong mahayagom o madawat ang kalibutan na ato kalipay mga igsuonan kaya salamat may adlaw katong tanan mao na akong cashier niyo no dahan